itatak mo na! Yes, mga kasama, maayong adlaw daw sa kanatong tanan. Di ana po'y maayong balita. Nga naman, manghatag ang DXDC RMN team o brand new nga radio para ngadto sa bagasuki na to bagatik paminaw na tumabtan nga naminaw sa atong sibihanan. Ni ay panimalay diri karon sa barangay Sasa ang atong giatak mga kasama, nagpaminaw og radyo. Pero ang iyang radyo perti ng karaana. Ilisa na to bago pero ayohon sa nato. Ayo nanay, maayong adlaw. Adlaw sad. Magkisabay pangananay. Rot si Bompan. Si Nanay Ruth Sibumpan. Pila edad ni Nanay Ruth? 72. 72. Diya si basta-basta si Nanay Ruth, no? Nay, nagtan ka na mo, gadahunog ang imong radyo. DXDC ang ginapaminaw. Ngano mangyod ang pamilyang Sibumpan? DXDC mangyod ang ginapaminaw. Ngano mangyod? Unsa mangyod naas DXDC nga inyo mangyod paborito? Drama sir. Drama. Ngano mangyod? Unsa may naas drama? Maunsa man imong drama? Ma? Ha? Makalingaw. Ang makalinaw yun ay yun. Salamat kayo nanay ha. Si Nanay Ruth. O tungod ana Nanay Ruth kay certified listener man gyud mo sa DXDC kanang imong radyo ambot og malipay bagag Elisa na tong bago malipay ka? Malipay. Malipay gyud ay. Nanay Ruth ha. Atong ilisan og bag-o ang imong radyo. Dawata Nanay Ruth ang atong bagong radyo sa DXDC. Ipakita na yan. Mga kasama ipakita Nanay Ruth na ang pagyoy logo sa DXDC handumanan yun nga gikas DXDC ang imong radyo nanay. Di basta pikadip lang Nanay Ruth at usang pandaron kung tinuod ba yun mutingog ni. Bidabe? Rich Barbarona na. Di basta. O sa masulti ni Nanay Ruth nga gimo na yung gigunitan ang atong brand new radio. Masulti. Thank you very much sir. Basta. Salamat kayo. Si Nanay Ruth baga kasama ang atong lain na pod nga nakadawat og ato ang brand new nga radio sa DXDC Aribin Davao. Salamat kayo sa imong pamilya nanay sa kanunay nga pagpaminaw sa ato ang sibihanan. Kamo may naghimo namo nga number 1 nga sibihanan. Ako ni Radyo Man Dudong Ringo Busbog Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, RMN.